Napadyo imong motor o. Kinurakot ra mo pag-iski. Ya karon mo file na po ka konsyal. Sama di ka mo sibat kay daan mo ni Uy, bato. hikla ko. Ayaw, day. Bahalag badakdakan, day. Basta nakahalog ko nimo. Sus, grabe kay mga tao karon. Katong wa pa sila ni apil og politiko. Sige, muro-muro. Pero karon, sus, bisag dili pa nimo sila pansinon. Sige, radyo ngisi-ngisi. Libog na lang ta. Ug kinsa tong butaran ani? Ang bag-o ba? Ug ang karaan. Kun aritas karaan, sus, puryaga ba? Wala gani sila bagong project na himo. Kun aritas bag-o, wa sa ta kabalo. Kun maayo ba sila mo serbisyo? Bagong barangay, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Ako si Boss Anthony, pagkakonsihal. Kaibigan niyo, kaibigan ko. Kaibigan ko! Na, tan-awa ra. Kaibigan mo, kaibigan ko. Magpalibak si Iski. Wow! Na, nadiri pa ingon ay. Unsa kay tuyo ani? Kadakog ngisi. Sus og dili pa Iski nin tawhana? Murag dili jud ni siya ka motor ba? Butante. Unsa kay tuyo ani tawhana? Hi, Day. Oy Iski, unsa may tuyo nimo? Ay, kanang kuanday ba kanang pangutana lang unta ko nimo, Day. Ay, unsa may pangutana nimo Iski? Ay, kuanday ba kanang makambutar na kakarong eleksyon? Oo, makabutay na. Kanang kuanday kanang pila mo kabuk sa inyong balay. Nagpuyo ba? Dusi. Dosi? Kanang kuanday kanang kanang dosi mo kabuok makabutar na mo tanan ana. Ay unsi ra day mi makabutar Iski. Kay ang usa underage pa man. Ay sus kasayang. Pero sige ra day, kanang kuanday day kanang panghatag ko ninyo og ayuda. Ayuda? Sa unsa nang ayuda Iski? Ay sa kuani day kanang wala ka kabalita sa kanang balita ka karon? Sa unsa nga balita Iski ba? Pangkayasa. Huwag hindi ka kabalita sa mga balita karon no. Hindagan ko pagkakonsihal. Ha? Dagan ka pagkakonsihal? Mudagan ko pagkakonsihal. So sa ato pa, kana imong gihatag nga ayuda, imo nang pangumpanya. Ha? Di ba wala pa may campaign period? Patay, madawat jud ka na Iski ba? Ay, kanang kuanday ba kanang dili man ay pagpangampanya nga ako Ang ako is kanang makapanghatag ra ko sa inyo ha ba kay syempre maging hatagon bagi ko sikad pa sa una kumbaga since birth na ni ba. Since birth, pataka ra man ning tawhana. Dalo ra ba kay ni sa una? Ay sorry kay Iski. Kay dili jud ako madawat imong ayuda. Salamat na lang. Kanampak. Ay, kanang kuanday kanang dili man ay pagpangampanya ako kanang wala man ay kanang kapin nga kabubuton kanang sige nagudawatan na gud niyo. Dili lagi ko Iski, salamat na lang. Kay usa pasad, dili ni baligya mong buto. Ay, kanang kuanday ba kanang dawatan na lang gud ni kay kanang wala man po ni nagpasabot nga akong palito na inyong boto ay inyong buto. Dili na lagi ko Iski, dili makakasabot. Ay, kanang kuanday ba kanang sige na day dawatan na gud ni day okay kanang kinasingkasing mo na ko ni paghatag sa inyo ha kanang ginagmay ra gud nga ayuda. Dili lagi ko, los-los ninyo. Ngun ana dyan mo mga politiko, manghatag ayuda ginagmay, mangawat dinagko, mga pisot mo. Grabe ka mga istorya day. Uy, makasakit naman kag damdamin day. Napadyo imong motor o, kinurakot ra mo pag-iski. Ya karon mo file na po kakonsyal. Sama di ka mo sibat kay daan mo ni Uy, bato. hikla ko. Ayaw day. Bahalag badakdakan day, basta nakahalog ko nimo.